Donje in action, Jensen Ross Deli Vincent Catering. Your trust is our pride. Ang imong pagsaligma o among dakong garbo. Sa bawat tulong na aming mahatag, di ka maginusara. Donjet in action, andito para sa kapwa walay paglangan. Events o catering, serbisyo namin handa. Kalipay o kalinga, iya sa tanan nga nagkinahanglan. Your trust is our pride, among giya sa dalan. Ang imong pagsalig maoy among dakong garbo. Kanunay giampingan, tawag lang sa amo, sigurado ang pag-atiman. Sa matag okasyon, kami ang imong kasaligan. Donjet in action, always here for you. Jensen Rosdel, handa mo tabang sa tanan nga buhaton. Your trust is all pride, ang imong dalang panan. Ang imong pagsalig maoy among dakong garbo. Kanunay among giampingan. Sa bawat kalinga ug tabang nga among mahatag, kapwa namin ginapalipay, walay kapungan ang gugma. Events o catering, detalye nato giatiman. Basta tawag sa Donjet in action, walay kapakyasan. Kalipay og serbisyo, kami ang imong kauban. Sa tanan nga okasyon, sigurado ang pag-atiman. Your trust is our pride, ang imong dalang panan. Ang imong pagsalig maoy among dakong garbo. Kanunay among giampingan. Donjet in action, always here for you. Jensen Rosdel, handa mo tabang sa tanan nga buhaton. Your trust is our pride, ang imong dalang panan. Ang imong pagsalig maoy among dakong garbo. Kanunay among giampingan. Donjet si Jensen, sa tabang sa tanan. Jensen Rosdel, Vincent Catering, serbisyo nga tinuod ug matinud anon. Your trust is all per imong dalang panan, matag adlaw. Ang imong pagsalig maoy among dakong garbo.